Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw kanatong tanan diha, no. Hinaot ka na ata sa maayong panglawas ug kapiskay. Ug karon, no, ato na ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, part 15. Ug sa dili pa, ako sa basahon ning naay nag-comment si Joanne. "Salamat, Kuya Lods." O, salamat sad kaayo, Joanne, sa imong pagkanunayong pagpaminaw ning atong drama Awit sa Lilo. Ug di ta maglangan, ato nang sugdan ang sumpay ning atong sugilanon, part 15. Awit sa Lilo. Ug salamat kaayo, mga ka-DJ, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Nana, nanang pulang buwan. Minahini nagsapaw sa puting buwan. Oh, Italbog mo sila sa baba sa bulkan! Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ni abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon. Oh, duol na ligid ang pulang buwan sa puting buwan. Oh, Ah, Marlon, pagbata! Marlon! Ah, Aliana? Oh, nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Apan pasaylo ako nga dili ka na makabalik sa ibabaw mong kalibutan. Oh, unsa? Huwag ka na ikahom nga mupuyo sa imong kalibutan, Marlon. Ah, Aliana! May migimaw na sa tubig! Mao na ka na imong gipangita nga isla, Marlon. Ug mao na sab ka na ang akong katapusan. Ang Isla Regina! Dili! Aliana! Ah, kakusog sa lilo! Ah, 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 ah. Nana ang awit ni Aliana! Aliana! Pagkita na nako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon sama sa labing lawom nga dagat, diin adunay laing matang sa linalang nga malinawng nagpuyo. Awit sa Lilo. Tagsulat, Generica Vidal. Direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tunob ug kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor, John Lloyd Cabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN Drama Awit sa Lilo. Og karon, mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Dad, dili siya mo kaon. Ayaw na biya. Kay naglibog ko. Kini na lang among isla ang nahabilin sukad mahitabo ang dakong dilubyo sa tuig 2023. Wow na katuig ang milabay. Ha? Unsa na may DJ tuiga karon? Lex Remix. 2031 na kita karon. Dili. Imposible ka na. Sigurado ka? Nga 2031 na karon? Og nganong nagduha-duha man ka? Oh, wawa. Tod, kung inyo kaming mada sa Isla Bao, may makuha kamong ganti gikan kanako. Unsay naa sa Isla Bao nga mahatag mo kanamo? May beach house dito. Og may kahon ko sa bulawan nga tuwa sa maong beach house. Kahon sa bulawan? Oo. Nakaila kag bulawan, Oo. di ba? Natural. Nakaila. Oh, kung gusto mo makaangkon og bulawan, kinahanglan dad-on mi ninyo sa Isla Bao. Sige, amo ka ang dad-on dito. Pero kinahanglang ihatag ninyo namo ang ukoy sa dagat. No! Biya, ay pagnangas. Sige. Dad! Akong ihatag ninyo ang ukoy sa dagat. Pero, unya na, kung makaabot na ta sa Isla Bao. Sige. Dali na, Bia. Dali. Daddy, dili mo ba yung ihatag nila si Marlon? Ato siya. Nibaw ko. Pero kinalang uyon-uyonan una nato sila. Ang atong sutaon, kung tinuod ba ang iyang gipanulti, nga 2031 na karon. Dad, kung tinuod nga 2031 na karon, buti pa sabot ana, nga 8 na katuig ang milabay nga nawata dinhi. Ato ng klarohon. Di man ko magkatantang sa gigapos nila nako. O, ang mga bato nga, hinatag ni Eliana. Nababagka sa kong bulsa. Kailangan masusi ko kini. Nababay mga tao sa kawas. Saan ka na ko ay niron? Ukoy na magiging silang una-una. Hoy! Pamilya mo diya! Palayo mo sa payag! Arong dili mo mataptan sa Dimalas! Oh, diya na si Sir Philip. Nabalik na. Nakasabot ba mo sa akong gipanulti? Kung mapadaol mo ang ukoy nga naasud sa payag, musamot ang iyong Dimalas. Busa palayo mo! Tinuod ang gisulti ni Daddy! Bisan mo hikap lang mo sa palitan ang maong ukoy, magdaan na mong dimala sa tibok ninyong kinabuhi! Palayo mo! Kana, bisan sa pagtanaw sa ukoy, kinahanglang inyong likayan. Dali na, Bia. Yes, Dad. Kung saan inyong gibuhat ako, badbarin ako sa gapos. Dili mahimong badbaran kas gapos. Katingali patyon kas taga-isla. Sunod na lang sa gusto mahitabo ni Daddy Marlon. Dautan ka, Sir Philip. Nahibaw ko. Nga di ko ang musalig nimo. Wa ko yun na nga patyon ka, Marlon. Kay kung mao pa ka ng akong giapas, wa ka na karon. Pero, kana kay buhi pa man ka, gamit pa ka. Unsa man gyud imong plano nako? Daghan. Daghan kog plano. Pero, doon natin sulbarong problema nga kinahanglan magkasabot ha. Unsa ka na? Unsa ka na problema nga imong giskutan? Naglibo ko sa gisultis kapitan nining dapita, nining maong isla. Kay gano? Kay unsa man iya gisulti? Gisulti siya nga ang tuig karon kay tuig 2031. Unsa? DJ Simple ka Lex Remix. Mosab na ang huna-huna ni Daddy. Imposible nga 8 na ta katuig sa ilawom sa dagat. Pero ato ni maklaro karon kung maabot na ta sa Isla Bao. Sa inyong isla, Marlon. Unsa? Kung tinuod ang iyang gisulti nga naguba na ang inyong isla, ug nasanapan na kini sa tubig, wa mamakak ang kapitan. Ug ikaw, Marlon, ayaw ilha ang imong lula ug si Kaloy, ha? Kinahanglan magpakaukoy ka nga among dinakpan. Unsa? Kung magpaila ka nga imong apuan si Lula ug higala ni Kaloy, ako sa patyon. Diha, diha dayon. Unsa? Busa, kinahanglan makabalik kita sa Isla Bao. Kaloy, unsa naman ta ini. Dinakpan maghapon ta. Aw, wag yun may mo ni Lola. Binantayan man da. Hoy, Jo. Wa ka kapuyag bantay na mo. Katuog sa boy. Kung matuog ko, gapuson ta mo. Ayaw lang sabay. Naunsa man ka. Ana mo, Joe. Ugoy. Lola, Kaloy. Kung gusto mo mabuhi pa si Marlon, kinahanglan iyong naon nga okoy sa dagat, ha? Unsa? Hoy, unsa naman sab ng kabuang nimo, sir? Aw, okay na bitan siya sa dagat, Lola. Ito na naman siya lang. Unya, makaginawa naman sa siya sa ilawang sa dagat. Mao na, ayaw sa tratahan nga inyong paryente. Nakasabot mo? Ha? Aw, kasabot na lang. Kana yun, Lola. Dili na lang yun mo tingog. Maayo. Kaya nakasabot, ha? Andam na ang atong kasakyan paingon sa Isla Bao. Lola, nagkabati ka! Magkaulin na ta sa Isla Bao! Kaluoy na ni Abay Marlon, Lola, oy. Gigapos na siya. Giputos pa yun siyang bukod. Kahilakon man ko. Ayaw na nagtanaw ni Abay Marlon, Lola. Ang importante, buhi. Oh, mao ka na. Ang importante nga buhi siya. Layo pa ba ta sa Isla Bao? Doon na lang. Pero kinahanglang magbantay ta. Ha? Ngano naman, sab? Unsa may naa sa Isla Bao nga kinahanglang magbantay ka? Sa akong nadunggan, gipuy-an na kini og mga pirata. Unsa? Pero basin napuhag na sila sa mga taga-gobyerno. Unsa naman gyud ang hitabo sa kalibutan? Sud sa 5 ka tuig, kanunay na lang may linog, lunok o gubat. Unsa? Naunsa na gud ang kalibutan? Dad, Dad, nahadlok ko. Ay, Carlo. Doon lang kuno ta sa Isla Bao. Lola, magkauli na gud ta. DJ Lax Remix. Ko. Naunsa na kahatong atong payag. Ako sab, magkailan sa ko sa akong purol. Naa na. Naa na ang Isla Bao. Ay, ala, salamat, Lola, salamat. nana ko ng Isla Bao. Isa na lang kitan. Ala! Salamat, Lolo. Ah! Buo na ka na ang Isla Bao. Kagamay na. Daddy, may gamay tuod ang isla. Pero may mga kabalayan man gihapon. Pagbantay mo. Kung dunay musugat nato, kinahanglang andam tang makigpatay. Oh, wa ka ta ilara ni tawana? Sige. Wa ka may ilara, ha? Way ni sugat nato. Murag way tao ang baybayon sa Isla Bao. Dako-dako na maday kinig kausaban sa unang mga katuigan. Sige! Mudunggo ta. Itagak ang pundo. Di na ta sa Isla Bao. Oh, Yan ako sa Isla Bao. Marlon! Marlon! Ni ano to sa Isla Bao? Dili. Dili kini ang Isla Bao. Nga mong gipuy-an, mambiya. Unsa? Tanawa ang palibot. Upaw na hapit ang isla. Ug lahi na ang mga bahay nga nagbarog. Mga simentado na kini. Pero mao kini ang giingon sa kapitan nga Isla Bao. Dili ni mao. Pia, ayaw paduon ni ng ukoy. Daddy, Isa usaon akong tanaw. Dili gini ang among isla. Wa kami ilara lang ang mga tawhana. Abay, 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 abay. Okay ra ka diya ilawom sa pukot. Way problema bay. Ayaw pagduol lang ko. Si Lola ang atimana. Niya, niya nagkrunto sa tong isla, abay. Pero, dili man ni mao ang dagway sa tong isla, oy. Sakay-sakay lang una sila buhaton. Sige na, palayo na nako. Ug ayaw ko ninyo tagda. Si Lola ang atimana. Siya ang panalipdi. Okay, abay. Naglibo ko. Usap na kita buha. Tinuod ka nga ni anime sa tuig 2031. Pero imposible ka na may tabo. Kadiyot rami sa ilawom sa dagat. Sige, panganaog na mo. Pero dad-a ang inyong mga armas. Dali, Bia. Gunit na ako. Dali. Yes, Dad. Pero Daddy, si Marlon. Ako na bahala niya. Nagkinalan kong mga tao nga makatabang sa pagda sa ukos dagat. Kamo! Hala! Asahan ninyo ang ukoy sa dagat. Madlong bigap! Madlong bigap! Ayaw mo kadlok! Naana sa sud sa pukot. Pero di malas ka! Asin, mupilit mo ba? Di malas na ang nahitabo sa atong isla. Busa dili na matandog og laing di malas. Sige na! Alsahan ninyo kanang ukoy! Baan, mataan niyo. Dali mo, dali mo, dali mo. Bia, kinamakit-an na to ang atong beach house. Pero gamay na kayo ng isla, ha, Daddy. Dili na nimo ang Isla Bao. Maniid lang una tas palibot. Okay, okay. Ay, okay, paglagas ha. Dusla ko niyo ka na mo. Nininga mo nga hunting. Basta muliyo ka. Ay, paglangas. Di lang kumutubag nila. Bahala na sila kung asa ko na dala. Ay, kabuka ting kuya ay. Isa-usaon ko tanaw. Dili gud ni mao ang among isla. Pero gamay ka ini kumpara sa among isla. Oh, naibay sa unahan. Oh, Hoy! Among duha ba? Ay, imong pagbuang-buang nga imong ikyas, ha? Patay gyud si Marlon. Sabot ka? Dula? Kaloy? Pastilan. Kaloy na. Unsa naman ka, ay? Unsa man na naman pag-ikyas sa gamay naman kayo ng isla? Mao, anya. Dili naman ni Mao ang among isla. Ibutan na boss! Ang ukoy! Ay, bugatay ning kuya, eh. Bugatay na, kuya, eh. Bugatay kayo! Ay! Lola! Ano misiga man ang imong mata, ha? Sir, Lola? Dili man di ang among isla. Tanawa ra gud ang mga bahay. Mga simentado na. Uy, mga tao. Ala, tuod. Ay, man ang mga tao ining dapita. Ala, ala, tuod. Mingaw man ang isla, ha? Dili lagi ni ang isla bao. Bitaw, sir. Dili man ang isla, ay. Dili Lola. man ni ama. Lola, ikaw magilabing tiguang ng dapita. Doon na ka ba yung minumduman nga bahin sa isla nga magmatuod nga mao kini ang isla ba o? Oo, oo, doon na. Unsa ba ni? Ang eskwelahan din sa una. Doon ay taas kayong bato sa sud sa eskwelahan nga gilibutan og mga buwak. Mao kini ang atong dumdumon. Eh, Kapitan! Kapitan! Mahimo magisulti nimo. Kaloy, unsa man gid ka kining dapita. Unsa naman tayo ini, ay? Mura man tag gimino. Kapitan, di naman ni mao ang isla bao nga among nakita sa una. Diin man di ka sa pag-abot sa dilubyo. Ha? Wa nay laing isla nga gitawag kong isla bao. Kinirang isla. Og tinuod gyud di ay nga gibiyaan na kini sa mga tao. Unsa? Ngano ka? DJ Lex Remix. Kapitan, mahimong among libuton ang tibuok isla? Oh, mahimo. Tungod kay kinahanglang imo nang ihatag namo ang bayad sa among paghatod ninyo dinhi. Ang bulawan. Sige, sige. Kuan. Amo ning pangitaon. Pero kinahanglan nga amo nang madumduman ang beach house namo dinhi sa isla. Dool kini sa eskwelahan. Lola, Kaloy, dali mo. Og ikaw, Joe. Bantayan ang ukoy. Hoy, Ukoy. Saan mo ka niya? Sige, bati no diya, ha? Ibutan ko si dagat. Uy. Wala. Nanas mo ng kutas-kutas ni mo, ha? Ay, Mamatay ko kon. Kung di ko nimo mahumod sa dagat. Di, may mo, eh. Di ba kung ikyas ka kung ibutang na ka sa dagat? O kuya kayo kung dadon ko nimo sila sa dagat. Ah, sige, sige. Aron di ka mamatay, bubuan ti kag dagat. Lola, unsa naman? Uy, naara ang bato. Oh, sigurado ka? Mao na ka na ang bato? Oo, oh, sir. Pero, gangadong mubo naman kaayo na. Lula, niya gyud ay ta sa atong isla. Kung mauna ang bato, naa ditong dapita ang among beach house. Pero, tubigan na kini. Wa na. Giminaw na yun tagbayo ini. Unsa na? Nadumduman na ninyo ang inyong dapit? Naa din dapita ang among beach house. Naaanang tubigan? Oo. Kailangan masahom kini. Aron makuha ang sulanan sa Bulawan. Sige. Nagdaakog mananaw. Ipasaom ta kini. Kung tinuod ba nga naa sa tubigan ng inyong beach house. Pero, mayo tingali nga dadon sab ninyo ang ukoy dinhi. Dili mahimo nga babuwag sa skrupo. Kuha ang ukoy! Eh, ukap! Ah. Yan na nga, ha? Salamat. Salamat, Joe. Salamat. Eh, pasalamat ako, Dok. Kay ako kapat yun. Human ining tanan. Mamatay ka. Ay, gipagsaba niya. Kitingaling masayo ang imong kamatayon. Kung may baw sila, nga di ka tinuod nga okoy. Saan yung okoy? Saan mo ninyo? Saan mo ni? Ha? Ano siya na yung tangan ni Kapitan? Wala. Hoy! Ayaw na ninyong ibundak ang okoy! Ay! Okay! Okay ka lang? Basag din na siya. Kapitan, sige na. Ipasaom ng dapit sa among beach house. Sige. Hoy, ikaw. Lino, Binjing. Sauma ninyo ang iyang gitudlo nga dagat. Og pagdakamok ilhanan dinhi nga naay nasanapan nga beach house diha sa ilaw. Kay kung wa gani, aw, disgrasya gid mga tawhana. Daddy, taon-taon duman sa ilawom sa dagat ang sinugo sa kapitan. Pagpaabot ang tabi. Mamasinta nga mauna gini ang isla bao. Pero, lahi na gid kaayo ning dapita, Dad. Kapitan! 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 Oh, unsa na? Doon na mamoy nakitaan. Na, na, kapitan, na! Na, kapitan! Daddy, ang ako ka ni sulanan sa make-up. Sigurado ka ba? Di mo na sudanan sa make-up. Niya, niya pa, niya pa, niya pa, Oh, ang ako ka ng malita. Dad, niya kita sa atong beach house. Kung tinuod gani anata sa among isla ba o? Tinuod gani ay nga naguba na kini. Ambi lang ako make-up. Ambisa na lang ako malita, be. Oh, ang ako gini mga pulo, ang niya. Ako sa di mga make-up, DJ Dad. Lax Niya pa Remix. ganing ako mga alahas, oh. Kung tinuod nga inyo ng mga gamit. Karon, ang inyong bulawan na sab ang kinahanglang inyong mahatag namo. Kinasaw mong kini pag-usab. Og dumdumon kung hain mahimutang ang mga kwarto niini sa beach house. Kay tuan ako dito gibutang ang kahon sa bulawan. Unsa? Ako ning gilubong sa yuta. Sa suod sa akong kwarto. Busa, kinalang madumduman kini sa imong mga tao. Ah, kalisod ara. Pero wala laing paagi nga madumduman kini. Gawas sa pagsawom niini. Sige. Sa uma pagbalik ang beach house ug pangita ang kahon sa bulawan. Kalor, wa pa gyud mabalik ang manawm. Nagsige ra ba na silang tunga-tunga, eh? Laom na ang nalubgan sa beach house nila. Maglisod silang pagkuha sa gustong ipakuha ni Sir Philip. Doon na gid ay na siya bulawan nga gitaguan. Doon na tingali kay mingon man siya. Hoy, sino gisabutan niya? Ha? Samot. Uyawa dyan mga mata ni mo, Joa. Siga pa man kaysa mata sa mga isda. Suman, nga plano mo mo ikyas? Ug inyong buhian ang ukoy? Ha? Ha? Ay, wa, oy. Gano gud in tao. Unsa man! Doon na na mo'y nakuha! Wa pa! Ay, patay! Wa sila'y nakuha! Unsa man? Gibinuangan ko nimo! Buhing akong kwilyo. Gusto ba? Buhi ng liog ni Daddy! Dili ko ganahan ang ilaron ko. Nakasabot ka? Niata sa kalibutan nga himatyo na. Busa kinahanglan imo kong sultihan sa tinuod. May bulawan ka sa ilawom sa tubig? O wa? Wa. Papa! Ay, pasakitin ako, amahan! Gusto ka nga mga matay mong tanan? Ha? Hoy! Dadaan ang tiguang dre. Dre! Dali, dali, Lola! Dali! Ah! Dali, dali, dali! Unsa matintaon ko ninyo. Oy. Ay! Ibalik na si Lola dre, ay! Ay, paglumnot, Lola! Ay, paglumnot! Unsa naman sa inyo, aray, Joy. Uy, ako na. Uy, naliog na ako. Sakit pa na. Unsa man na nimo si Lola? Siya ang unang mamatay kung wa ko'y makuha nga ganti gikan nimo. Ayaw! Buhiing akong apuhan. Apuhan? Oo. Ako siyang apuhan. Ug dili tinuod nga okoy ko sa dagat. Oh. Tinuod ba ni? Sir! Oh, panuway ka, Marlon. Nganong nag-apil-apil pa man ka? Ha? Nag-apil-apil ka man diha? Mamatay imong lula! Tungod na yung gibuhat nimo. Tabangan ko kamo sa pagkuha og bandi. Ilawom sa dagat. Oh. Gusto ang ilang gisulti. Nga di na ko parehas ninyo. Kay doon na ako'y hasang. Ug tungod ining hasang sa luyo sa kundungan, makahimo ko sa pagpuyo ilawom sa dagat. Tinuod ka? Ug may makuha ka ilawom sa dagat? Oh, may makuha ko. Tungod kay may higala ko si Rina, si Aliana. Ay! Kanindot ko ining balita. Kung mauna, ikaw lang ang musaw. Pero kinahanglang mo balik ka. Ako naman sa gihimo ni mong paon sa akong apo. Mamatay ang imong apuhan kung dili ka mobalik sa dili pa ang gabi. Mubalik ko. Ug dadaan ko kamog bato nga magkapadato ninyo. Sige! Badbari ninyo siya! Apo ko, itiyas na lang. Ayaw na lang ko gunahon na. Ayaw tawag ka rin si Lola. Ay, niya bataon ko. Ayaw mo kahadlok. Mubalik ko. Ug magdakog bato gikan sa Isla Regina. Isla Regina? Oo. Diyan na mo. Dadaan tikag bato sa Isla Regina. Marlon, pag-amping! Tinuod ba akong nabati, Bia? Ang hain na to, Dad. Nga dadaan ni Marlon og bato gikan sa Isla Regina si Kapitan. Tinuod ba? Maunang yung gisaad. Unsa man yun ang Isla Regina? Eh, sir, dito niya magikan sa Isla Regina, sir. Unya, dinami sa ilawom sa dagat. Ukon, wa kami lamya sa dakong kugtong. Dili mi makalutaw og balik sa ibabaw. Hilom, Kaloy! Salimuan ka na, Sab! Hilom niya! Kaplos ako sa mata. Pero, milagsig na ko. Nga na ko sila sa tubig. O, usap lang naasurahan. O, atop ka na sa bahay. Bilubog na ginikinig dapita. O, kanang flag nga nasa unahan. Mga flag ka nang nasa unahan nga naglinya. Mao ka na ang mga flag nga gilinya sa tubangan sa beach house ni Sir Philip. O, may mga dagkong sanga sa kahoy nga walay dahon sa unahan. Naasab ang tower sa beach house nga punduhanan sa mga magbantay sa mga ligo. Kung mao na, tinuod gid ay nga ni ami sa isla bao. Nabalik nami sa isla nga milubog na sa dagat. Miunlod. Pero unang nahitabo ni, wa man kay may magdugay sa ilawom sa dagat. Uban sa Isla Regina. Pero ganong laing tuig naman sa uong pagtunga. Libuton pa na ko ning dapita. Hapit na mungitngit, ug wa pa mabalik ang inyong mananaw. May daotang mahitabo gyud ining tiguang kung dili siya mobalik inig south sa adlaw. Naunsa naman taon ning kalibutan ay? Magkadaotan na ba? Bitaw, mga buutan pa man unta ang mga tao sa among pagbiya dinhi. Bitaw! Pero ganong moral naman mong nangabuang kap. Hilom! Ito na. Buhay pa ba ka sila si nang bining, no? Kung tinuod nga 8 ka tuig na ang milabay, patay na to siya, oy. Kay 98 na gud to. Oh, ikaw la. Tiguang na unta kayo kakaron. Nanangogoy! Master! Abay! Lula! Buhiin na niyo si Lula! Amo siyang buhian kung matuman mo ang imong gisaan. Hain ang bato sa Isla Regina. Oh, abay, mamatay gyud ni si Lula, abay, kun wa kay mahatag nila nga bato. Unsa man ka, Marlon? Meron ti uro ka man diha. Hain ang bato nga imong gisaan. Niara. Unsa man ang... Siya nang migilang si Migilang si Kamot! Bitaw! Mao kini ang bato sa Isla Regina. Uy, ano yung bato sa Isla Regina? Nakakuha gid ay kag bato sa Isla Regina. Oh. Bosa, Kapitan. Buhiin ang akong apuhan. Kay niya na ang imong bato. Kanindot niya ng maong bato. Oh. Talagsaon kining maong bato. Ug imo na kini. Ambi. Dali, Lula. Lula, dali. Ay, apo ko. Abay, ikaw rin nakaingon nga nagubang Isla Regina. Unya, sige lang linog sa ilawom. Kanindot ni ining maong bato. Diin ni mo nin makuha. Dili ako ang nakakuha, ana. Kundili, ang sirina nga ako higala. Iya ka ng girigalo na ako. Maora ba ni tanan? Basin may gitaguan ka pa diha. Sulti na lang, Marlon. May gitaguan ka ba diha? Mao nga giluwas mo ang sirina? Kay iya kang gihatagan na sa mga Dili ba? Tinuod ba yun nga duna kay higalang sirena? Oh, duna na siya. Duna siya higalang sirena. Ug siya ang mas makahatag og daghang kabulahanan natong tanan, ang sirena. Oh, ang sirena. Hain man ang sirena. Oh, ang sirena. Si Aliana. Ayaw na ninyong hilabti si Aliana. Wa na siya. Layo na siya. Pero mahimo mo siyang mapabalik dinhi. Marlon, dili ba? Suod kay mo. Ug nibaw ko nga doon na mo'y koneksyon sa usag-usa. Oh, dili na tinuod. Ayaw na lang pamakak, Marlon. Bisan ako. Gibati ko ang inyong kasuod. Kung nga dili ko ganahan nga magtan-aw niya. Tinuod yun ay nga nakakita mong sirena sa dagat. Oy, sirena sa dagat. Magdama nagdimalas kung mupakita na. Husto ka. Magdaa siyang dimalas kung inyo pa siyang pangitaon. Kinalang pangitaon siya, Marlon. Ay, sir. Mamatay ang imong apuhan kung dili mabalik ang sirena. Ako na sab aray, Sir Philip. Ay, naunsa na ang tao ka. Napuryog na ka. Sir Philip, Ay, nahibaw ka yun. Kung unsa nga ito nagian sa ilawom sa dagat. Angay na ito magpasalamat, ganyan na ito si Babaw. Dili mahimo nga wa ko'y maani nini sa akong pagtunob sa Isla Regina. Busa, kinahanglan pabalikon mo ang sirena, Marlon. Dali, dali, Lula! Noon sa naman, boy? Pero may malala ninyong bunloto si Lola. Aray siya. Ayaw nagpasakit si Lula. Og ikaw, Kaloy! Kapitan! Kapitan! Ikaw! Kung ganahan ka og labaw pa, niyan ang bato nga imong gigunitan karon, ang makuha mo gikan sa ilawom sa dagat. Kinahanglan mo sakay ka sa akong plano. Sige. Unsay imong plano? Tabangan ko nimo sa tanan kong plano. Matuman. Marlon, kinahanglan mo balik sa dagat. Pangitaas, Adriana! Ug dad-a siya pagbalik sa akong atubangan. Di na, Lula! Di! Bia, dali na! Yes, Dad. Dali! Ayaw ha? Kaloy? Ay, dool. Kaya na, paog ganing hanting sa mong gilid, oh. Kung ka. Ayaw ha? Noon sa naman, boy? Pero may malala ninyong buhato ni Lola. Kapitan, ayaw padaa sa tintal ni Sir Philip. Mahiaguman ninyo ang laing dilubyo kung ninyong hilabtan ang sirena. Tuhoy ko. Dili sayon ang nitabo sa ilawom sa dagat. Saksi ko, ana. O ka lang bato nga naa sa imong kamot. Maura na kaingo nga nagkuba ang Isla Reina. Kinahanglan magkontento ka na. Yan ang maong bato, Kapitan. Ug hatagan lang mininyo kagawasan si Lula o si Kaloy nga mubuwag ninyo. Unya na kamo makabiya na mo. Kung makuha na nimo ang sirena. Unsa? Pastilan, pastilan. Mangita siya kong sakit sa lawas. Kapa mangita siya kong sakit sa lawas. Naon sa ramang kay? Habi mga matay sa ilawom sa dagat tungod sa lang isla nga murag dunay otok. Ang sirena ang gusto kong makita. Tungod kay mao ka na ang gustong DJ makuha sa akong Lax apuhan. Remix. Ang sirena sa dagat. Unsa? Pastilan ka, tuho itaon ko. Dili gid taon magdag kaayuhan kung may sirena sa palibot. Gawas pa, dinakpa na si Aliana sa ilawom sa dagat. Abay, Marlon, unsa ko na imong ipanulti? Kapitan, dili kay si Aliana lang ang maghatag og kadaot ninyo. Kung inyo pa siyang hilabtan. Wa ko mahadlok sa imong gipanulti. Kinahanglang madakpan ka ng maong sirena. O kinahanglang karon dayon. Mubalik ka sa dagat. Dili ko mahimong mubalik sa dagat kung gabi. Aw, ugma sa buntag. Muubog ka na sa dagat. Hoy, kamo! Bantayin ninyo kanang ukoy! Aw, aw, patay ni sila. Kung nagpabuang-buang ni. Patay, patay. Ayaw na lang ko gapusa, oy. Di mo maluoy na ako. Lola, ayaw na lang paglangas niya ako. Dili ka gusto mapasakitan ni Daddy. Sa... Ma'am Bea, ma'am uyab mangyod ka sa ako nga po. Tabangin taon ko, ma'am, oy. Dili man ni maayo ang gibuhat sa imong gabahan. Hilo mo, tiguang. Sa ni si mong apo ang tanan. May bawagit siya nga ganahan kayo si Sir Philip sa Serena. Gibuya nung Marlon. Uy, buok. Eh, pero dili maayo nga inyong ipapangita ni Marlon ang sirena. May samad pa siya. Ako ni bahala siyang samad. Usao man din ako. Nabalhin man ang interes nila ngadto ni Aliana. Pero, naunsa lang ka si Aliana. Unsa man kay silot nga, gipahamtang silang hari niya. Mahal nga hari, nganong gidako nimo dinhi sa lilo? Tungod kay maukingi ang imong silot sa imong kamasinopakon. Kudob sa mga ginging dapita, suyupo niining maong lilo. O wa kay mahimo aron luwason sila. Ayaw, ayaw kong siluti og sama ana, mahal nga hari. Kinahanglang mahimong bangis ang imong kasing-kasing sa mga lingalang sa laing kalibutan, Aliana. Kinahanglang maputol ang imong koneksyon kanila. Labi na lalaki. Magpalayo na ko niya. Busa, ayaw na kong siluti og sama ini. Mao ka na ang imong silot. Ikaw na ang magbalantay ngayong maong lilo. Mohonong lang kining maong lilo sa pagtuyok kung moawit ka. Oh, mahal nga hari. Apan, kung may makabati sa imong awit nga tagalaing kalibutan, mabuhi ang maong lilo o kamatayon ang magpaabot nila. Dili! Dili! Oh, Aliana. Usa ba to? Murag nabatin ako ang tingog ni Aliana. Marlon? Oh, Ma'am Bia. Kanong niya man ka? Tambalan ko ka ng imong samad. Ayaw ng paghago. Ayaw kasuko na ako. Lahi ko sa akong amahan. Pero, sabta lang sab ko nga dili na ko siya mahimong supakon. Ayaw ka balaka. Akong atimanon ng imong apuhan. Sa pagkakaroon, uyon-uyon nilang una si Daddy. Tungod kay nagkasabot na sila ang kapitan. Pero dili mahimong mahibalik dool ninyo si Aliana. Dili sab ko ganahan. Tungod kay nagsalos ko sa mong Serena. Mahal na ko siya. Hilom! Oh. Kisagpa ko nimo. Ayaw na ko pabati ang mahal nimo ang mong Serena, Marlon, ha? Ayaw na bayag yun. Pero mao na ang tinuod. Dili na tinuod. Usa ka maligno si Aliana. Dili siya normal nga yun na lang. Busa klaro kaayo nga iya ka lang gilamat. Gigamitan ka niya gahom. Aron mahigugma ka niya. Dili na tinuod. Nahigugma ko niya. Hilom na lagi! Dili na ko gusto nga makabati pa ng ngan nga, Aliana. Pero mao na nga komisyon karon. Ang pagpangita niya. Ang pagdaan niya sa atubangan sa imong amahan. Ug kana ang dako kong problema. O gusto may problema na, ha? Dili ko gusto nga inyo siyang pasakitan. Gusto na. Gusto na! Unsaon ka ni nako. Ilang pasakitan si Lola. Kung dili ako pangitaon si Eliana. Unsa man, Sir Philip, sa imong hunahuna, mutuman ka kanang Marlon nga ukoy sa atong sugo. Mahal kay niya ang iyang apuhan. O nakasiguro ko, nga buhaton niya ang tanan aron maluwas niya ang iyang apuhan gikan sa atong nga kamot. Kana lang ang akong gustong masiguro. Sa imong hunahuna, unsa ka ning klasiha sa bato nga kusog man mo gilak kung maigo og hayag? Tuong kay dili na talag sa bato ha. Gikan na sa Isla Regina. Og dili ikaw ang angay mugunit niya na. Uy, nahinugon ka nga ako ang gihatagan ni Marlon ini unsa? Wa ko masuya niya na. Tungod kay kung makuha ko na ang Serena, mamahimo na kong bilyonaryo. Og iapil jud ko nimo ana ah. Kay mutabang baya jud ko nimo og ang akong mga tao sa pagdakop anang maong Serena. Oh, kana noon. Andam ko mopaambit nimo. Samaang ko nako nga tabangan ko nimo nga makuha ang Serena. Oh, wa na'y problema. Basta ang importante nga imo gud kong bahinan sa imong maangkon. Wa lagi na'y problema. Nagkinahanglan ko nimo og sa imong mga tao. Tungkol kay doon natin himuong samtang pangitaon pa ni Marlon ang Serena. Unsa man ang atong himuon? Kinahanglan maghimo ta og prisuhan nga swimming pool. Alang kang Aliana. Ha? Aw, way problema. Wa na problema. Maghimo mi og butanganan anang maong Serena. O sige, sugdi na ninyo. Kung mahimo, simentado ang butangan ta ni Aliana. Ugma. Maghimo na mi og kabutangan anang maong Serena. Hoy! Pagbata! Unsa ba? Uy. Ayag naman eh. Oo. Hayag na, Marlon. Og panahon na nga, musaom ka na sa dagat aron palitaon si Aliana. Ha? Oh, nalimot ka sa itong kasabutan, Marlon? Hmm? Ayaw limot-limot diha na. Kay madisgrasya yun ang imong apuhan kung di ka mutuman sa sugo ni Sir Philip. Maogi ka na ngayon imong buhaton, Marlon. Mutuman sa akong sugo. Pain si Lola. Natuog pa sa among giprisuhan ang payag. Kaloy, ay naman kaha si Marlon. Bisaom na basab kaha siya. Ambot ang lula, oy. Kaya dili man ta makagawas din sa payag. Remix. Lapit naman nun ko kapriso ini ni mo lula. Oh, hangyo sila nga ilain lang ka. Oh, maayo ra man sad nga niya ako din lula, oy. Kaya ron, dili masukod ako si Abay Marlon. Oo. Niya nang inyong pagkaon. Niya na, Lola. Kaon dahag maayo kay doon natin sabutan. Ha? Unsa man ang sabutan nato, ma'am? Mga una ta lula, oy. Mamaaw ta. Nindot ni kay dato ang atong silbidura. Sa pagkakaroon lang ni Kaloy. Kay doon ako'y tuyo ni Lola. Isulti na lang ng imong tuyo nako, Ma'am Bea. Kaon una. Kay dili na unya kaganahan nga mukaon kon mahibaw ka sa kong tuyo nimo. Uy, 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 ala. Dali na lula, oy. Mga una ta. Kay makapawa di sa gana iyang tuyo nato. Ayaw kabalaka sa mga apuhan. Kaya way may tabo niya kung mutuman ka sa akong sugo nimo, Marlon. Mutuman ko. Pero kinahanglang makakaon una ko sa di pa ko musahom. Oh, wala na'y problema. Joe, kuhay bakaon si Marlon. Ubus. Ay, butang igilo, Joe! Dili may tabo nga hiluan ka ni Joe. Kay ikaw ang mukuha sa Serena. Ang Serena ang importante sa tanan karong panahon na, Marlon. Busa, ayaw gyud kasipyat. Ug tumanag ko! Unsa man? Busog na mong duha? Busog na lang. Bisan og kamote rang inyong gipakaon ako. Unya, ay karon pa ni Udto. Kanon og isda na sa bang ipakaon na mo, ha? Karong udto, ikaw na kaloy ang mangitag ipakaon kang lola. Og paghilom na diha kay makigsulti ko ni lola. Unsa man gyud nang imong pakigsultihan nako, Bea? Kung makuha ni Marlon ang Serena, may daotang mahitabo ninyo. Busa, kinahanglang sundon ko ninyo. Labi na ni mo, Lola. Unsa man na, Ma'am Bea? Gusto ko nga makigtaban kang Marlon inigbalik na niya. Oh, unsa? Oy, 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 kakuyaw gud ni mo og plano, ma'am. Kalami gud ang plano, ha, ma'am. Pero kinahanglan tabangan ko ninyo sa hilo. Og tambagi gyud ang imong apo. Nga tabanon ko, Lola. DJ Aron dili mo Lax mapatay sa mga kauban ni Remix. Daddy karon. Ha? Ay, oy, hala. Busaon ng ugoy. Oh, Dinhilang mo ha. Susihon ni nako. Unsa naman ni Lola? Ay, nagkakubot mo sa gawas. Tara, Lola na. Atong lilion sa giwang sa bungbong ang gawas na. Dali na. Dali na. Ari ko dire kay di ay dako-dako nga giwang. Alo. Ay, Patigali siya dito si Marlon ka na. Nagsunod niya si Sir Phil. Alo, Lola. Tuwa na sila pa ingon sa baybayon. Saom na gina siya. Saom na gina. Ay, si Lola. Nara siya, yan ang payag. Gibarugan ni Bia. Ayaw ka malakas sa mga apuhan, Marlon. Ako rin mo bantay niya. Salamat nga. Wa na masukon ako si Mabia. Sige, Marlon. Anak ka niya mo saom. Ug animi dinhi magpaabot sa imong pagbalik. Siguro lang yun nga may balik ka dinhi nga daanan nimo ang sirena. Ha? Kung dili nimo mada ang sirena, aw, ang akong mga tao ang mupatay sa imong apuhan. Ayaw. Ayaw gid niyo pasakiti si Lola. Pabutan ninyo ako pagbalik. Dad-on ko sa inyong atubangan si Aliana. Barugi gid ka na imong saad ha, Marlon. Dili ko gusto og taong bakakon. Labaw nang di ko gusto, ana, sir. Sige na! Sige, adto na ko. Marlon, Oh, amping si mo pagsaom, ha? Ma'am. Alam ko gaksaog mayo kay kinay mga tao. Nga naman di ko na yung mga tao. Oh, sige, adto na ko. Adios inyong tanan. Aliana, paabot ako. Ah! Aliana! Hain ka, Aliana! Tuwa na gid si Marlon. Misaom na gid siya sa dagat. Mamiya na ta dinhi sa baybayon, Bia. Di pa to may balik si Marlon. Magpaabot lang ko niya din ni Daddy. Nausa man ka. Anong mura man og bagul-anon ka ng naong nimo? Tungod kay dili ko ganahan nga mabalik din akong karibal, Daddy. Bia, usa ko na yung ipalunti. Usi karibal. Ang Serena! Karibal ko ang Serena kasing-kasing ni Marlon. Hoy! Ayaw pagpakabuang niya ng imong gibati karong Marlon, ha? Kay wa ta may bawo sa dangatan ito sa ilawom sa dagat. Nahibaw ko nga mulampo siya, Dad. Ingon ka na nakapositibo na karon, ha? Sa lakaw ni Marlon. Oo, Daddy. Tungod kita nagsaon nga pagkalina lang si Marlon. Dili na siya normal pareha nato. Mao man day ka ang imong hunahuna. Nganong magsilos pa man ka? Nganong ganahan pa man ka na ng Marlon nga ukoy naman na siya? Basta lang. Ganahan lang ko niya. Kay gwapo man. Uy, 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 Lola, Lola. Unsa naman ka, Lola? Uy, ngano lagi lang makadiya? Hanggang nag-uulmang ko nga naghuna-huna nga nga misaom na sab sa dagat si Marlon. Unya, makikita na sab siya sa Serena. Unsa may imong gikagula na, na? Basta nunyag, dili na siya makabalik. Kay siya na ang taguan sa mga sirena. Ah? Nakadungog na kog sugilanon kaloy sa unang panahon. Nga kung magustuhan ka og sirena, dili ka na siya makabalik pa sa yuta. Mao na bitaw na ang nahitabo niya bay Marlon, Lola. Dili na siya mahimong magdugay sa ibabaw sa yuta. Kay, kung maugka na siya og maayo, maglisod na siya sa pagginawa. Agoy, agoy, agoy. Ay, okay na gyud. Okay na gyud ay ang akong apo. Sereno ra siya, Lola. Oy, sereno. Ah. Dili ukoy. Unsa? Serena man ang nagpatakod niya sa pagkataong isda. Mo nga, sereno na siya. Kay kanang mga ukoy. Mga bati man kuno nagnaw. Ah, tuon DJ na. Lax Pero, Relax. Mada ka ni Marlon si Aliana din sa mama. Daud-daud naman kong naglangoy-langoy. Wa pa magiilanan nga niya sa duol. Niya sa duol na ko si Aliana. Aliana! Ayin ka, Aliana! Wa giilanan nga niya si Aliana. Oh, uy, kini iyang kwintas nga gihatag nako. Unsa man kay gamitin ni? Nganong iya man gihatag nako? Patingali. Amo lang ni handumanan. Aron di ko malimot niya. Aliana. Gimingaw naman ko nimo, Aliana. Oh, unsa man ang mihayag? Oh, uy. Ang kwintas nga gihatag ni Aliana nako. Bisiga! Oh, ano man kani? Unsa man kay nakapasiga ini? Aliana! Hain man ka, Aliana! Oh. Naibaw na ko. Naibaw na ko sa gamit ining maong kwintas. Amo ning koneksyon ni Aliana. Pero nganong mikilaw man ni? Oh, husto. Mulangoy pa ko ditong dapita. Ah! Wala. Apo naman kayo, Lola. Oy. Wa pa may naggubot sa pagbalik niya may Marlon sa gawas. Makauli ka si Marlon karon Kaloy. Na. Dili yung taon ka na ako matubag ka na yung mga pangutana, Lola. Ulo. Uy. Ulo. Uy. Ah. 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 Kaon ninyo. Uy. Kamuti og buhat yapon. Eh, pamili, oy. Sabi mo, di mo mga bisita, dinakpan mo. Mga mo pagpili og pagkaon. Ay, Jo, wa pa kakabantay kung nabalik na ba si Marlon? Na, pag yun ibalik, busa ikaw, Lola, pangandam ng daan sa imong kamatayon. Ah, ikaw, Sab, pangandam sad sa imong kamatayon, ay. Hoy, ikaw gadlok ka? Oh, madlok di ka mamatay, Jo. Aw, luoy kayo ka. Di kami. Dili may mahadlok mamatay. Tinood ka, Kaloy? Ay, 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 ay! Agoy, agoy, agoy. Ay, Ay, Jo! Buhi na ang uli. Agay, kanaan. Ayaw nagtiog niya ng imong hunting ang liog ni Kaloy. Aray, sakit, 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 sakit. Kaha. Aray, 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 Niya aray. karon pa kanon, me. Bitaw. Kalaggot ni sultihan to na. Eh, nga naman tayo, ah. Aray, sakit. Ay, nakasiguro di ka. Nababuhi kang dugay. Kung ang iming mangandam sa among kamatayon, labaw na ka kay maldito. Maldito, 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 Ah, maldito. tonto. Suman, sumaran lang ako ni mong liog, no? Ayaw, ayaw, Ay, ayaw. ayaw lagi, Jo, ha? Jo, Jo. Buhay ng liog ni Kaloy. Agay, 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 agay. Unsa man ka, ay? Mauri ka gabay? Anong imo man nagitiunan sa liog si Kaloy, ha? Bitaw. Ang, nanungo man. Patyon lang ko ni sir. Ayaw, agay. Ipapangandam naman na siyang daan, kay ang kamatayon, moabot man nga dili mahibawan. Dili tanan, Lola. Ah, ah, Ang imong kamatayon, klaro na kay moabot nimo. Kung dili mo balik dinhi karon, gabi si Marlon, uban sa Sirena. Mao na. Unsa? Tibok adlaw na siyang sahom sa dagat. Dito sa ilawom. Apan hangtod karon. Hapit na magabi. Wa ba gyud siya mabalik? Buti pa sa bot nga dili na ka-importante si imong apo. Ay, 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 ay. Ah, aw. Kung dili gud siya mo pauli, aw andam naman sab kong mamatay. Pamanggani mahadlok si Jose Rizal nga gipusil sa luneta. Ako pagka. Pero mahimog mo request, sir. Unsa man na, Lola? Mukaon ka pa sa dili yun? Ha? Eh, mo request lang unta ko pa nga ako'y papilion ninyo kung unsang klasehas kamatayon ang akong gusto. Unsa? Ngano? Unsa man klasehas kamatayon ang gusto nimo, Lola? Hmm? Pwede kanang matuog na lang ko dahil sa dayon nga kamatayon. Ha? Aw, gusto. Kanang murag giurom lang ta ba? Oo, sige, sige. Hubgon lang ka na mo. Unya, inikatuog na ninyo, amo na mong isalvage. Uy, ayaw lang sab ng salvage, sir. Kay sakit man na. Ako! Bisan unsa lang klasiha sa kamatayon. Basta dili lang sakit, ah. Nya, boss. Ato na sila pakatulgon. Ayaw na, ayaw na. Pakatulgon sa dayon ba? Ayaw na. Matagal na na itong gamay higayon. Karong tungang gabi, kung dili pa gani mabalik si Marlon uban sa Serena, aw, patay na sila ugma. Di sila kamata. Ha! Kangiob na ining bahay na sa ilawom sa dagat. Pero pamagiilanan nga niya sa duol si Aliana. Aliana! Aliana! Luwasa nga kung apuhan o gigala! Pakita na ko, Aliana! Aray. Oh, unsa man ning itom kayo nga nagpaingon dinis ako nahimutangan. Kusog kayo iyang paglangoy. Oh. Uy! Dili! Iho ka na! Dakong iho! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.